Napaig ang usa ka 83 anyos nga babay. Human naapil pagkasunog sa iyang balay sa lungsod sa Minglanilla, human gibiyaan sa iyang 62 anyos nga anak kay nang disko sa laing barangay. Ang report ni Alan Domingo. Sira na, sir. Gihalok. Sangko sa langit ang pagpasol sa 62 anyos nga si Ulysses Abilia sa pagkasunog silang Pinoy-anan nga mao'y nakaingon sa kamatayon sa 83 anyos nga inahan nga si Lita kinsa usa ka bedridden. Matod ni Ulysses nga gibiyaan niya ang iyang inahan niadtong Sabado gabi kay nang disko siya sa laing barangay. Nakauli na unta siya ug naabtan nga natulog ang iyang inahan apan mibalik pa gyud usab siya sa laing diskuhan ug sa pagpaulit niya, maunalay iyang naabtan nga nasunog na ang ilang Pinoy-anan apil ang iyang inahan. Matod niya nga dili na makalihok-lihok ang iyang inahan human giatake sa iyang balatian. Unta kung wala matod pa niya biyae, buhi pa unta kini. Basol ko, kay lakaw mo dito itong tabang mulakaw. Wala sila'y kuryente ug lamparilya lang ang ilang suga apan gituohan niya nga ang katol nga gidagkutan mao'y nakahaling sa sunog. Katol da sa tela na mo, yang suga lang parila reskilid. Ada kan mo ni repeat ya. Okay. Lamisan gamay sa tuninyo og lamparilla. Ang doda ko tong katol ko. Nahitabo ang sunog kagahapon sa kadlawon diin na ugdaw gyud ang Pinoy-anan sa 83 anyos nga babae. Dungan ini ang pagkapaig usab sa iyang lawas. Base sa investigasyon sa Minglanilla Fire Station, pasado alas 4 sa buntag nahitabo ang sunog. Kumpirmado nga naapil sa sunog ang 83 anyos nga babae kinsa nag-inusara ni atong higayuna. Alas 6 na sa buntag niabot ang anak nini gikan sa diskuhan. Biyana ni nag-inusara na nagto sa ang kining biktima. So basically, ulay nakatawag sa amo adari during the incident. Kay nahapin to, mga kadlawon siguro. Usa sa problema sa mga bombero pag penetrate sa dapit, ang kasulunon o gamay kaayong agianan padung sa nasunog nga balay. Tungod sa ka-isolated sa lugar, layo sa kasilinganan. In fact, ang fire truck gikan sa pagparking sa mga fire truck padulong adto sa area is labang pagsapa around mga 1 kilometer. 1.5 kilometer. Samtang unom ka mga panimay sa Basak Merkado, Barangay Basak, Lapu-Lapu City ang naugdaw sa sunog niadtong Sabado sa kadlawon, Mayo 30. Giingong nagsugod ang kayo sa abandonadong panimay nga way kuryente pasado alas 2 kadlawon. Ug tungod kay hinimo kini sa mga light materials, paspas nga nakakatap ang kayo sa mga kasikbit nga mga panimay. Gisubay pa karon sa arson investigators sa Lapu-Lapu City Fire District ang identity sa mga tig-istambayan sa abandonadong panimay aron masuta ang hinundan sa maong sunog. Way naangol o nakala sa sunog nga nagbilin og 100,000 pesos nga danyos. Awit sa witness no, lahi mo ka na magtambay dito na balay. Masuod man ba? Gawas. Yan kato pa yung pangitao nga ma-interview na mo sa itong mga nag-standby dito. Kauban si Clover Lumayag o Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.